adlaw natong tanan diha. Karong adlaw day guys, adlaw Miyerkules way classical Chinese New Year. Kajungit naman ko. Chinese New Year ko naron. Hindi man ta Chinese lagi, budlat lagi mata. Bitawag mamahaw rita guys, sagang gikuan kay nagkuan ra ko oatmeal. Butangan og gatas. Naman naman sila pangaanlit si. Galang gisidan kuan. Itong nay lechon baboy. Mga anta guys. Lami mong giganang gusto katong kinauna ng tilaw dani oatmeal dyan manong nahigam na koron. Lami, I like. Tilaw ka? Diyan, nag-waiting yung vitamins o tambal. Lami, mga good. Hindi ko ganahan. Nay, asa ta, nay? Asa ta? Mato kag merkado? Mga raman nagsagi nga katong hinatag nila tibiki. Humot mo day ka dyan na. Nito Sumot taliksi. ako ma. Nito taliksi. Sawi ka na. Simot pa ka diha. Bing man sa manday ko maglamon-lamon ko, Bing. Kinsay ning biti? Bukod tayo sa. Kay. Naglamon-lamon man ko tayo sa. Ano na. Kung sa may tabo tayo sa. Mamatay kay. Ano maglamon-lamon mo dito kung man ilaw ki. Tayo, na doon ko kadungog na itugtog sa mong radyo tayo. Kaya ito gawa. Papadya ko ka-reply sa mga nangument siyang vlog kay di man matagsa-tagsa nag-reply. Yung shit out, radyo ko puhon. Tatawad po ko sa papa tayo sa. Shit out kasi mong papa. Kayo na ko duawi mo. Sinamo ko kayo na ko duawi. Na ko duawi balik tayo sa. Hindi na lagi. Ato nakaasa. Ano ko sa pare kidoon. Si dawa na tayo sa. Ang kalako sa pinapagod tayo sa. Ano ko ni daduawi balik tayo sa. Lab, lagi ni mo imong papa pero wak mo kagilab. Kaya wak mo kagilab. Nakuha ang bukton tayo sa kusog magdagpi tayo sa. Kasi nagdapit. Mamatay sa. Ha? Mamatay sa. Anong gidapit man? Kang ka? Alam di ko an. Gidapit ka kay? Naglamon-lamon ako tayo sa. Ano na? Basta relax siya. Daliti ko nga na tayo sa ha. Di uy. Pero di ka adlaw mo. Taman Domingo pa ni, si Bindis na inom. Wait ako na matiti. Nguros man ka. Talawan mo tambal mo na. Talawan ka daw eh. Manot brasi nagaman ha. Nga. Op. Dap. Linuan kisayan. Nagabo na. Kontra po ang palihog ha. Okay. Ugasin na gihapon kay ag vitamins. Ano di ay? Nagtauri kay mo pag inom sa tambal ka. Ang trapo. Basan?
Tapos lamisa kay basa. Hindi na mo kung sige. Tutang papata isa. Kalawas liksik tambal bintaha na ron. Kaya di na isuka. Sa una jud suka. Sa una tayo sa. Nilang dayo pangabog day. Sa tayo sa. Dali be. May isang gi resita sa doktor nga ang paghanag kaon Di naman po bata. apibon. Di na bitaw bata. Agtrapo. Love you tayo sa. Love you. Uy, excuse me. Busog gabi. Salamat sa Ginoo. 5 ml. Ito rin hawid. Yum. Basag vitamins na. Linuin na kay sayang. Linuin sa tubig. Op! Diyan. Kuhanin natin linuin kay balik nagsidari. Ag vitamins nga isa. Silin. Mana? Mulakaw sa Miss Nanay. Hi guys! Nauli na din Miss Nanay. Gikan Miss Mercado Alicia. Dada po ko claim nga kwarta. Gikan niya Tinorlina Abdullah. Salamat ka doon ni Muti sa imuhang gipada para ni Lixian sa sobre. O sa katong mga di magpamensyon. Salamat po. Salamat ni Muti kay bawa nagkagkinsa ka. Salamat lagi ni Ate Norlina Abdullah nga ningatag sa para sobrang Lexi. Sa kariday guys, mupalit kog dugang og tambal ni Lexi katong Goa Music Club kay di makaigo og si Bindes. Lahi ra day sila porma. This ako tayo sa. Nanapad ba Para magmao sinubong tayo isa. Lagay lang sa una. Strawberry flavor na ni. Sid syrup pa kay kinahanglan na isid syrup. Mahadyo kay nga na. Nga na jud ligo jud. Wag ako niabot ko merkado ay ilis. Tayo sa. Dapat dagang sobres Lexi basig na dagang ganahan mo sa diha. Hapit tara ba kan basing. Yung papabiwa sibut kami awbi. Abi na aja usa. Kami aw pa dato. Isa naman. Ayaw ba? Kay kang manong beer na gisidlan. Hindi ko ano na. Ang gihap og pila ka mo subli wa pa man subli. Ang sanima. Kati tayang na. Apil siya. Napay na nalulisit na wa pa ni nasidli 1 2 3 4 5 Kung daghan na pa 6 7 8 9 10 11 12 sus Ginoon. Ang papalit man magpakuan. Nauna. Ano na itong baji? Nauna. Siguro ragbaji. Di apa di ay 12, 13 di ay. 13 pa kabuok. Wih, man asa ni pang nalisit. Dapat sa uwa po ni. Dugang na nito ba sa uwa eh. Bahala kung maiwit kami. Hoy, nagpractice na kasi mo kuhan? Nagpractice na ba na yung gapon? Ano yung isir siguro? Nali na, abot nga na ho. Uy, mag-thank you ka ni Mami. Thank you, Mami Norlina. Hi ka, shout out ka ni Lydia. Shout out Norlidia. Lydia, ka-cute. Nadarag ko sa isang gaon. Resibo ka ning i-add to. Uban ko. Salamat po Danis
sponsor sa gaon ni Lixie. Naghatag sa gaon nga pang Salamat po Danis nag-sponsor sa gaon ni Lixie Ann og sapatos. Salamat ka ni Mote. Uban ko di pagali ni na magupit sa og kanus ani kuhaon na ho. Hanap sinilang kuon. Lapis man. Ako ng bulpino yun ang pag-ang pinali. Ang sada yung giduk-duk ni Munay. Ayaw lagi nagsuwat-suwat eh. Dapat kay katong yatag ni Ate Perlita. Ako dani. Salamat ka ni Ate Perlita. Sa mga nanghatag. Mama Ruby dai be, o pa sa muhatag be. Sit out si Mama Ruby. Ingin muhatag gani mo. Oo, apa? Diyo na naman ang imo kay crisis po ka. Ayaw na kanay oy ti o panay. Ano, ay sa rin sa Santos. Sanay? Adyaw na lagi nay nang sa bang pagaduan man hinuunang nagilisod. Kana ra kong kinasingkasing nga paghatag. Okay, basta sa Santos. Dagay ka manong berde. Manong berde. Pila man. Sa kalibo 7,000. Bitaw 100. Maipon-ipon na ni daghan naman ni basta nga ni. Wa na to, quits. Okay na to. Nalagay ka dyan, pool. Isolisitan o magpatabang pa. Ano ka? Duhara na, nuuman po. Naghatag na sa kang, human ang gugugatag ni Mayor. To, nagali dyan nahatag na nga ni Kuan, Barcelona. Pero pa nabalik. Ag, wa na. Gagali pagka ati anak ni ti Vicky. Ang gidangan. Vicky Baborato. Evergin. Ito ni? Ervin Bin. Ayun man nun. Ervin Jean. Jean man ang aga. G-E-N. Pero Ervin Jean. magkambas, puno ng tanong pata din na igsubusubihin pa. Laki ni, laki ba? Baji. Ervin. Ayaw, pag ano di ka malibog po. High school naman din eh. High school lagi. Apil di ay. Pero di parehas ilang elementary nga. Kaya nang padat pa ko ano kwarta. Sa Manila. Kaning kwarta ha, kaliksi guys. Ito nga ni. 60% sa ginikanan, 40% sa eskwelahan. Sobra pagtuna. Mo nang limbasod ko ba nga kasi mo kinasing-kasing og hatag sa sobrino dyan. Ijawat na po. Kay sa March pohon, ibalik si Jag. I-repeat x-ray. Mahal Nag-antibiotic. po na gasto ko na. Ang kuhan, ang 60%. Nag-antibiotic si Jag 7 days. Muni ka March, balik ko. Ito din tamo, paido to. Sa itong ano. Nagaling palit ko ron. Ano? 175. Nagaling mas mahal. 200 kapin. Pero parehara man siguro sila. Ma, mainam ko karon katong imong palit. Di, uy, katupalas, katong nai, kuan, napatulas inom-inom. What's that, mother? Kaan kog buongon nandya. Paway sa ako, labad ang utok. Pinano pa siguro eh. Dakos kakao, guys, kay naay hinog. Nay, hinog, nay. Kapadas na po di mong kuha. Waman tayo kahutda na kapadas hinog. Dahil kuan da kakao hinog. Yusup-sup da kakawers, ijarag basel, nay. Naghanag basel. Di aning katay. Nay. Naghay basel gagmay. Na. Di ko. Kadlok. Karira bunga. Purya. Da guys da. Da. Tapos isa to ah. Pero hilaw pa. Tapod. Ito na ko kay basel. Hinog. Da pay buongon guys da. Kung salin sa Manggidara Pes Garcia, na may duha dari. Ang tulo da ini, ikang kulroy, ang isa ganina. Napay isa na to, panitikan niya, ang panitan. Lain magnaw.
Purya. Uy, hapit. Manundog ko sa katungkuan. Ito sa taga Garcia nga. Ilang gitasli sa... Ilang gitasli as... Ilang buongon kay suka. Kasi kasinan. Ito sa ilang ito. Day, kakao na daw. Be. No. Ikaw. Di ko magliso. Dahil sa ubos. Di na bugto ko ng kakao diha. Pero naidahang basol. Uy. Uy. Ang kakao kas ibabawa na. Nay. Dagan mo ito'y bunga sa una. Uy. Baragan. Kay muragahi. Nakulitan. Kaya ang pidila. Nipis raguan. Uy, hapit. Musin ka pa man siya ka. Bluetooth na. Bluetooth. Napi-speaker na. Hinay. Nag-disco light. Nga may nga na nga ng speaker. May bariya sa una. Day, yan na. Bukutan mo ka, Day, no? Yan ang brigsid sa basurahan, Huwag na kayo makatunan. Masat out ko sa papatay. Siya, garapan. Karitay sa. Okay. Ginaw na ko papatay. Ang baldi isud, ha? Ito nung, isud. Ito nung. Dapay daghan na ba? Para mahaman. Subuhon kayo kakaton. Wala na ko duwawin papatay na sa balik tayo sa. Nah, sagong ito na ito. Tawagan tayo sa para makulit. Na, sige na kong tawag, gumutubag. Isa lang asawa tayo. Na, bugnuan ta. Di nga naman. Delikado. Nangan ko na ko duwawin papatay na sa garhinay. Dapa, Day. Nang balikin tayo sa. Ikaw, very good, bito ka. Ato itagak-tagak. Kung hindi magkasagot-sagot og sama. Duha, butasan ang gawin sa mong pikas. Di lang nahilaptan. Sa tayo sa. Nahilaptan. Wa namat di mo daw? Wah, mingaw man. Ha? Mingaw. Kalau magpanginbahit na ako. Ganina, alas 3, may ginga. Alas 4 naman. Abolong ka. Basta Diyos ito. mamini ulit. Pasig asaro ito, babaw. Makanya ulit. Ba, nilakaw. Tulong sod. Mag. Ajak ko sa motor bro. Dapaday. Kapoy na ko dari. Surrender si Saoy. Kapoy ka diha. Deurag labuganan. Pragma ko. Ikaw na po ako. Kapoy na ko tayo sa. Gas na na. Tapuan ka jud ka. Napay last day. Bing bing. Dali. Gisira na ninyo bintana sa kwarto kay nilamok. Gisira. Kuhay sagsuka bing ja. Patito kay ito sumusuway tas katong gi Maura man din. May suko karatan lang. Kita din may kugrabe. gikuan na to. Sa Garcia ba musuway ta ilas katong mga pagumangkan ni Ate Perita. Konto lang tusluan suka. Ay, lagi suka. Ano pa na din? Wala na ko doon ako bigat ng papatay. Pwede ka mo po si Aliana. Harag talawag tambal. Talawag tambal. Pagalit upat ka adlaw. Pito ka adlaw pa na taman inom. Thank you very much. Dapaday, last day. Surrender na. Dah, katawag, talawag tambal. Oh, kasi mukaan. Ha? Kasi nate. Tapos gawas. Nardo.
Magkasa ko asin. Nugot rin na. Wag! Disco light lagi na. Ako yung kunik. Pili pa ni. Diyan lagi. Nag-vlog ko, ako'y kunik karon. Sige, suwagi lang sa kasawan. Ayun o. Sige, suwagi sa kasawan. Orang hanga! Di naman makuha, Ben. Suka. Hindi lang. Atang mga sige na kan, ito sa kuha. Sila. Ato ta galon. Hindi man. Wala ko duaway kung papa ko Kasi mo ito ni ay device ay. Nalawat kong karton dito to ah. Ito ah. Kani? Nasud. Ito ah. Babaw ko ng karton. Lamig na banta. Lamig di ay karong pa ko. Ang sundog ko sa itong nila April Rose. Pagmangkang Tiprelita. Lamig na eh. Pero hanggang magsuka. Di mabing-bing yung kunig. Na, katawan ka. Pag nanin mong Bluetooth. Nay, kang kanay. Bawal mo na. Kabuan. Pasyon. Lamig na eh. Ang tamis sa ron. Kung gansa ko kalamig na eh, maupod na eh. Gara po. Hindi na yun. Bawal mong Karijet ra na. Isuay ba? Karijet mo kunik ba? Mabutis. Uy, mga dito guys. Lagi. Iyok yung Bluetooth, Beng. Wala ginagi-op. Lagi na ganina na lagi. Okay, horse. Yo. Ano bitaw? Ito, nasa ko. Zarab talawan oh. Kuha ko man ang sili. Ano ka? Hang gani. Meros di kang dakot. Sinas device na na, Beng. Ha? Sinas device. Yung kukumuktan ako ito ay. Hindi ba? Connecting is okay. Ang nagpipikid na nila. Diyan ka diyan. Gamay raman na. Mga mag-disco na. Flexing. Banha si Rumbin. Ay, pag-libin. Diyan naman napatutugtog. Sugod na lagi hang. Lambi na yung si Moda ni Ron. Tips para di ka mga na dyan pasabot. Kan anak. Kay kuwang kag mga ingan alik siya yung daghag pili-pili kag mga prutas. Bye guys, kay mag-dispo kami guys. Bitaw ng mangan ko. Gina, ato pag ano. Sige. Bye-bye na. Bye-bye na, Ben. Thank you for watching. Bye. Bye.